Hoy! Saman! Naunsa ka, day? Masayro ka? Wala! Kami na masayro! Ay ko. Wala lagi ko naman sa hero lagi! Ay! Day! Di na ta mo sugot ha, nga mapil-apil pa ito pamasahero itong bayhana to dere. Asa ato, day? Kato kung karito ng gamiton, man itong pasahero ilugon. Aw, ato siya? Sige, di na nato itong papilon. Apil-apil palagi to, ako gitong pilipilon. Atik-atik kong pangabo, pero pasahero akong tuyo. Katorno na sila, pero may isahan ragyapon ako ni. Adto na ko. Day, unsa na puibot pasabot ani? Ay isa, kaya akong sitahon. Sige, day, kay mag-anad ba? Hoy! Saman! Apil-apil na po ka sa mong turno ba? Kisa lagi nga mga apil ka diha. Day, basin mga bura na siya ba na may konti na? Niyo di ko mamasahero ko! Mga raman ko! Oh, nga po, manday ka niya, ni plaster pa man ka diha. Bitaw, wa may kabanan diri. Kanang kagahi ninyo ron. Ako aram yapong pasahero. May motor? Uy, pasahero ni ba? Lakaw na, mga bu, ka. Mato na bitaw ko. Boss, unsay kinahanglan nimo? Ay, nagulat kong motor. Boss, naya ko adre. Mas nindot sakyan kaysa motor. Ma'am, namasayro ka? Oh, sir. Nalagay kay container dala. Ay, kani? Wala ron ni oy. Tara! Sige, ma'am, masakay ko ha? Kana, boss. Goods kay na. Tulog lang diha kay pukaw nang takag maabot na kasi mga tuwan. Sige, ma'am, wa kay unlan? Wala. Dili man na batsi. Okay ra. Aw, sige, ma'am, matulog sa ko. Sige, sir. Happy trip. Day, nawala lagi itong babae diha. Ako basing mga bu na to. Hadlok to na to ba? Happy to lang akong container. Kapuya. Wa pagiagas. Day, hawa diha bi kay agiana na mo na ba? Kapansin lagi kay ka. Aw, di mo hawa. Naunsa ka, day? Masayro ka? Wala! Kami na masayro! Day, ikaw ato na. Di ko mo ato na, oy. Masayro ka? Wala lagi ko naman sa hero lagi. Sakay lagi ko. Wala lagi ko naman sa hero lagi. Sakay lagi ko. Maluwid ka kanako. Ay, day, oh. Kabo na pud tani. Day, namasayro mo ka no? Ngano man? Nay pasahero? Narao! Sakay ko. Aw, tara. Nani? Ready na ka, bibi? Yes, ready na ko. Ay.